May adlaw ninyong tanan karon dinha mga choy. Ako day si Ichoy, ang vlogger nga dili tisoy. For today's video day mga choy, ubanimi ninyo. Wadto dito sa sentro kay magpasa project sa akong uyab mga choy. Unya pag humana na moadto tag merkado kay magpalit ta og sudan. Dili gid nato kalimtan mga choy nga magjakit ta unya magkalo kay perti yung initas panahon karon. Unya kay goods naman natong kaugalingon dinha mga choy nya transisyon na ta. Kaning mga oras sa mga choy mga alas 3 na ni sa hapon. Bisag alas 3 na sa hapon mga choy, grabe gyapong inita. Mao nang magjakit jud ko dinha mga choy kay siyempre ako bay target sa init. Kay lisod lagi ning malahian tag puti mga choy. Chara na. Kaning oras sa mga choy padulong na miani dito sa sentro. Kapahinahinay lang ko og dagan dinhi mga choy kay daghan ra ba og sakyanan og motor. Pahinahinay lang gud ta kay moabot ra bitaw ta sa tong padulngan. Speaking of padulngan mga choy, nakaabot na pud mi dinhi sa office sa iyang ate. Nihapit lagi mi dinhi mga choy kay nagkuha atong project sa kong uyab. Kay sa iyang ate raman siya nagpa-print mga choy kay aron walay gasto kaayo ba. Samtang kakuha na kong uyab sa iyang project dinha mga choy aw. Tamang paabot lang ta dinhi siya ha. Ug wala ra pud siya nagdugay dito mga choy, nakabalik ra pud siya. Dala-dala na iyang mga project mga choy. Ato kunong tan-awon be kung okay na ba ni siya. Before gina niya gipas mga choy, iyaha ginang gi-check dinha kung okay ba ang tanan. Believe gyud pugwaning bayhana mga choy kay grabe gid kakugihan mo eskwela. Mao nang grabe gid ni ka deserving ning bayhana suportaan mga choy oy. Pero dili gid na mawala ang pagsalig sa Ginoo dinha mga choy. Kay kining tanan mga choy dili man gid niya tuwa sa Ginoo ra man gid ni. Nagandam na magud ang Ginoo kaugmaon sa tuwa mga choy, mo nang sayaha ra kita mo salig. Unya lagi kay pag-check sa kong uyab dinha mga choy kay murag naa may nasayo. Naa daw ni di pa printa utro mga choy. Mao to nga gabaktas na lang pud mi padulong dinhi sa tarpaulin printing available here. Ambot ug unsay pangalan ani dinhi mga choy, mao ra man ni nakabutang sa gawas. Mao na lamang pud akong gibidyohan dinha mga choy. Kay lagi mga choy kanilaging igang kay ang panahon na wala na ko ni sulod mga choy oy, kay grabe gid ka igang dinha sulod. Okay na gud ning dinhi atas gawas maghulat sa tong uyab mga choy. Kay dili ra man sab daghan ang iyang pa-print mga choy. Isa ra man sab ka copy. Unya pag human niya og pa-print dinha mga choy, naa pa na siya gipalit dinha ang dapita. Ambot ug unsa na. Pag human og pa-print dinha mga choy, gipasa na sa kong uyab ang iyang project dito silang eskwelahan. Unya ako samtang gahulat ko dinha mga choy, nihapit po ko dito sa ukay-ukayan. Nami pa jud unta kay pangukay anang panahon na mga choy, pero galing lang niabot naman akong uyab. Mao tong wala tay mahimo ani mga choy. Nguli na lang pud mi padong sa ilaha. Kay basin niya magabhian niya ta mga choy, magpalit para bata og sudan para panihapon. Ug mao do yung mga choy, nakaabot na din mi dinhi as palitanan og isda. Pangutana piyud mi ni auntie kung unsay amo ang paliton. Mutubag unta kog isda among paliton te kay isdaan man ni. Wala na lang ko nitubag mga choy kay murag dili man makayas konsensya. Papalitan lang mi anang pijanga nimo tebe. Bahalag tungas kilo ra te, okay na kay na. Nga ra lang sa kilo atong paliton mga choy kay wa man tay pang isa ka kilo. Kay na magi panahon nga nihit, napoy panahon nga bunda. Unya apili na sa palihog og tilapia dinha ate kanang pangsugba lang. Sa tinud-anay lang gyud mga choy, lami biya pod sugbahon ning tilapia mga choy, basta dagko lang nga naman magsugba tag tilapia rang gagmaya mga dugmok namang lawas ana. Og mao din to mga choy, amo nang gipahinloan ni ante dinha kay aron nga pag-abot sa balay aw largo na lang tahaling unya sugba. Giapila na lang pud namo og palit aning sari-sari mga choy, kay lami man ni sudanon basta udto bato. Bali 50 lang atong paliton ani mga choy, kay gamay ra man sabta dito sa balay nila. Unya pag human na to og palit dinha mga choy, wala na mi naglangan ni uli na lang pud mi padulong sa ilaha kay medyo hapon na sawa. Unya kay lagi init man kay ang panahon mga choy, abation gyud tag kauhaw oy. Nihapit na lang pud mi dinhi as tindahan mga choy aron magpalit aning ko. Kay may na lang pud mga choy makuha-kuha ang atong kauhaw ba. Unya isa pa mga choy, makadig-ab buta og aslom alom. Humanday na mga choy, lami kay ngisi sa kong uyab dinha kay lami biyan ning coke mga choy, basta ganiting init. Wala ra sa madugay mga choy, nakaabot na may silang balay. Plaster din ta sa tong gamit dinha mga choy. Unya pagwapo din ta sa kamera aron ingnon gwapo ba. Bitaw mga choy, diri na lang ta kutob. See you on my next video kung ahan sa padulong mga kachuyans.